Unsa ka? Nagsilfon ako, nara ko kita na. My loves, Hmm. nakoy pangutanan mo my loves ba kay sa uban mangutana ako ba? Dai man di man sila kamao sa akong pangutana di sila kamaong tubag ba? Testing eh. Ano bang tanan ako? Wala lagi kay ikaw yan ang hambog biya ka nga. Sige kakatauran sa unang. Ay, oy, elementary o high school honor student ni. Honor student. Pero pangutanong, di kakatubag ba ka? Pangutana lagi, testing eh, lagi pangutana. Kanang ka. Aw, English to Tagalog ni siya. Ay, simple. Okay. Kanang ko may lab, ha, sa to, ha, unsa tiputan na. Kani di may labs kanang. Unsa di Tagalog anang, ko may labs, unsa Tagalog anang I don't know. Hindi ko alam. No. Mo kani nangutan ako nimo ba unsay Tagalog sa I don't know. Nausam ka may labs. Oy. Yung tubag kani ko, ang tubag ang Tagalog sa I don't know, hindi ko alam. Nganon di man kakibaw taong uy. Ingka pirmi ka tauran. Elementary hangtod sa high school. Unsa man taong ka? Bitaw ko, sakto bitaw akong tubag, hindi ko alam. Sana unta. Mangutana ko sa uban miingon pod. Hindi ko alam. Mo kinangutana sa ko ba haron malinawan kay kung na kay kada pangutana na kuha pod sila kibaw. Nausa. Mo lagi to ang tubag, sakto bitaw akong tubag, hindi ko alam. I don't know. Hindi ko alam sa Tagalog. Unsa pa man ang tubag ay mo pagka. Daw sa i-search taon na oy para magibaw mo sa tubag. Oh, ikaw man gusto masayo sa tubag. Ganun, di man ikaw mo search. Ganun, mangutana pa man kas mga tao nga. Di man di ka mo to. Na naglibog lagi ko unsay Tagalog anang I don't know. Oh, basi libugon jud ka. Naunos. Tigaan ka kinsa kong tubag, musupa ka, di ka mo to, bahala ka. Di tarong ba? Unsa lagi Tagalog anang I don't know. Hindi ko alam. Gatos, buset. Oh. Unsay Tagalog ba? Hindi ko alam gani. Hindi mo alam na unsa naman taong ka, oy. Kunay Ang no. hambog ka nga, pirmi katauran, pag high school o elementary. Tauran man ako. Sakto mo to kong tubag. Sakto. Gaya ibibiyos mo na ko, be. Unsa ba'y Tagalog ka ng I don't know. Hindi ko alam. Da, ambot ni mo. Ambot po nimo. Unsa? Pangutano na unsa naman taon ka. Oy, mangutana, tagtarong tubagon ka ko ni mong tarong. Gitubag bitaw ti kaong tarong. Kaklaro ato katarong ato pagtubag na kong hindi ko alam. Ba't gusto pa nimong balik ko? Hindi ko alam. Gusto may gusto nimong tubag. Katiguang na nimo di ka kibaw. Tagalog anang I don't know. Ay kung ina ya, ika kibaw sa kag. Unsay Bisaya anang hindi ko alam. Kibaw. No, sa man. Ako kibaw na. Og wa ka kibaw no sa mo taon ka ingano gipa-eskwela man ka sa imong ginikanan wa man di ka kibaw. Kaibaw gani ko. Ang tubag gani hindi ko alam. Ang Bisaya ana, wa ko kaibaw. Da, ambot nimo. O, Wa ka kibaw. nakaibaw ko sa answer gani. Wa ko kaibaw ang answer. Unsay Tagalog pud sa I don't know. Hindi ko alam. Nga Bisaya sa hindi ko alam. Wa sa ka kibaw. Naunsa naman tao na oy. Giunsa? Ayaw. Giunsa mo pagpa-eskwela sa inyong ginikanan? Ay ina namyaba sa ramon. Gi pa eskwela. Gi patag gamit na. Gi pangadto sa eskwela ang gihatod na human kuhaon sad. Oh, mo lagi na may eskwela lagi way so dang oh. Imo ang ang waysot kay ngano mo sige kagbangutanan namo. Kung gusto mo na ka, ikaw ang mag-research bisag asa. Nay almanak, nay dictionary, na apay Google oh. Sa asa ikaw dito di ka ari ka mangutanan Na ako. bisig kinsa ba ko pangutan-on di abe? Miingo mga mo pariharan mo gitubag. Para sa mga answer. Oh. Aw kami may mga sakto mga bread. mga Ikaw ang sakto. BOGO, ikaw ang way utok. Ayaw Mga pa utok na mo kay sakto. kami. Mga sakto may mga naami utok. Ikaw ra ang wala. Naunsa nun. Giunsa man taon ninyo pag una-una oy. Mangutan na tag. Unsay Tagalog sa I don't know. Hindi ko alam. Ya Bisaya sa hindi ko alam. Wa sa kakibaw. Sus purya gaba sa nimo. Mas puryaga ba pa kaayaw so kay. Ning santi na Ngay, ko. so, dapat unta pa eskwelahon mo maminaw og maayo. Aw ikaw unta pag eskwela punta nimo wala ta ka mamiyabas ta. Insulta ka sa eskwela, wala ta ka dito sa biyabasan ng eskwela. Kawad yung may klaro yung pangutan-on. Ultimo ika manghambog pa ka nga tauran. Sig balik taoran jud bitaw ko. I'm proud nga taoran ko. Ikaw noon wala ko kasaka og stage. Oy. Kasaka ka og stage kung manglimpyo ka kung suguon ka sa imong maestra nga. Sige lang. Palimpyon dito. Sige lang kay bright masag ko. Oh, bright sa kabuang. Buang. May bright magika. Usuban ako bisig kanon na ka. To, unsa may Tagalog anang? Ikaw, I don't know. Ganyan, hindi ko alam. Ambot nimo. Wala ba pag-ambot mo? Ya, unsa may Bisaya anang hindi ko alam. Wa ko kay ba? Samot.
May pamulayas ka dito. Oo, nga na mo ko palayas. Ikaw, layas ka na palayas. Ano pala mo sa mga kutubang? Di, mga sinina ito. Layas. Wait, laro na itong pagpuyo. Wait, laro na itong pagpuyo. Uy, para ka naray mo kung palayas mo pa ikaw, mulayas dito. Ha? Ako pa dito. Layas ito. Oo, sige, mulayas ko. Sige, mulayas ko, para ka nara. Layas ito. Mulayas dito kay Bobo ka. Bobo ka. Bahala ko kuya asawang bugoy. Ay, nakuli ha. Bahala ka. Dahil na dyan ko maulay, bahala ko ka. Sa pangutan, hindi kibaw.